What's up guys? Ano ka no, bro? Ah, Katakar mo dong. sa Ikaw mo, agawi di ay. Agawi. San Miguel de la Cruz. Hello guys, ang init guys. Sobrang init talaga. What? Hindi namin maramdaman yung ano. Grabe. What to may old mall? Sana all mall, mula mall. Ano ka na? Boss, pwede ba pasok boss? Ilang araw na ako walang kain dito po sa labas boss. Basta may magulang mo. Doon sa probinsya boss. Ay, bakit may cellphone ka tapos wala kang magulang? Tapos wala kang makain? Grabe, sobrang init talaga oh. Init. Atomic ball. Dami pa rin to. Update mga kabuang. Natarin ko. Ano si pangalan doon? Acacia States. Oh, Casio States no. Ano gapo doon sila kawan? Iba na Lawi. What? Iba na lawid ay. Sure. Wa idol na. Atag siya lisensa guys. Mabibili lang po ng grocery po. Save more? Apo. Thank you po. Welcome to my vlog guard. Oh, cheap. Sure na lagi nang vlog na doon? Ha? View po tanaw na nila ako ning murag dalan ni ba? Lagi. Oh, tama ra good view po na. Ah, tipat to. Doon eh. View po do. Vlog lagi na doon? Sure ba? Sure na lagi na. Vlog na rin. Yapon lagi na ta. Yapon lagi na ta. Oh. Upload lagi dito na ni. What's up mga kabuang? So sugod na mong vlog karon no, madam ha? What? Para doon na naman Pindot eh. kayo siya. Pindot kayo siya guys ha. Kana. Tinod di, pero mo mo tinod siguro. Pero mo na ba to mobalhin ko nagbay sila ko. Sila. Ito tong idol mo. Iba na Lawi. Saan? Pero wa. T-shirt mo gani mo to gab. Sila ni. Gabayan eh. Pero kasagaran ng mga dato ning gapuzo ni man. Ani may gapuzo sa una. Kamo? Timbalin lang may kay hago ang masidingan ni kay kuan gado. Reklamador gado. Kami may pinakadato ani, reklamo mo sila kay kami pinakadato. Oh. Yung pag-grocery kay What? Mahurot mo pamalit tagtanan ng grocery. Wala mabilin sila. Puta gibahawa mi ani. Hapit na rin. Dito yung bahay ni Iba na Lawi. Mga kapudyo ka ni dun ba? Kapudyo ka ni. Ha? Dito. Kondo. Saan doon? Kondo, kondom. Condominium. Condominium. Sa Minugbuan na kondom. Kondom. Condominium. Asa ka po sa kondom? What? Kondom. Condominium dai. Rapid ta guys. Hapit na mabot sa kuan. Dito yung hapit ta mga kabuang. Hapit na mabot sa kan tindahan dako. ito yung bahay ni Iba na Lawi guys oh. Mga kabuang. Kawana ba? Oo. Ana. Bahay ni Iba na Lawi. Ni kuan sports car. Shout out sa Iba na Lawi. Tala mapansin mo kami. Kita ka sa sports car? Wa. Ba. Palagi nasa wallpaper na nga kita eh. Mga na si ate. Hello mga kabuang. Night 6 sa rin mga kabuang oh.
Ay, chicks. What? Ay, talaga ako na yung makabuang. Kabuang na. Kabuang tawag dito kay mga kabuang magbasa sa tong vlog. Oo, ito ko makabuang. Hi te. Sige te. Welcome to our Vlog. YouTube channel. Thank you po. Dito na po kami guys. Hindi niyo ba kami kilala? Kami yung sikat na vlogger sa Pilipinas. Kami yung tinatawag na ano? Saksak kabuang. What? Saksak sinagol kabuang vlogs. Kasali ba ako dyan? Basta kayo mo ni guys, painay ka ni vlog na ko ni. Vlog. Ito guys. Ito yung entrance niya. Mga kabuang. Muna ano yung manit guys, ano yung ano. Parking sa ta. Hanap muna tayo ng ano. Parking sa ta, parking. Ano kanina na para pabor? Oh, dito sa lugar na. Eskwelahan sa A4. Guys, kana. Tako kayo. Diya, may eskwela sa una diha. P4. Tangama yung kabuang. Mga buwangan! Mga buwangan! Biya ka sa mga kamera be. Tama sa kauba na ako. Ay, kami na guys. Ate lang ka ano? Ay, no. Kawan ako stiko. Ikaw na. Dari pos kayak bahasa story ta. Hogan eh? Upload na natin ito. Eh, pero na to ka? Ha? Upload na ka na to ka. Sure na lagi? Isa pa nga sa vlog to ako. Channel Kato. saksi nagol ka bang vlog? Usap mga kabuang. Baha kay mo di pa nga sa mong YouTube channel saksak sinagol kabuang vlogs. Bisaya na guys kay taga Bohol eh. Ang dahira ng Manila para ko lang magpadato. Padato. Shout out pala kay Sheila Agraviado, binigyan kami ng ano, sticker. Umuyab. Oh, salamat. Sana all. Mo to guys, update mo niya guys kay mangumpra pa may. Mangumpra pa may. Kuan. Tapos mo dito may palit og ganang wifi sa mga kauban kay gamit na panuwag email kay gamers mo gudugod. So update lang guys. So na natin pinalito ah. Alright. Kargasan na mga kadiyot. Oh guys, mga kabuang day. Mga kabuang. Ako man namin diskarga mga kabuang. So, bugi ka na ta. So, asa sa doon? Market. Market. Market na may mga kabuang. Kusog ta mga buang. Agresibo ni Day. Agresibo ni. Dara guys, oh. Nanapog chicks na rin guys. Na uli sa ate. Uli na to. Aglaki na ba? Uli na. Ah, uday no. Muragig na chicks ng mga buang nga guys. Muragig na chicks ng kauban mga buang. Mga kabuang. Hello sir. Sir. Kano po? 35. Meron na yata natin dyan sa loob ah. Pa? Ganyan dito sa loob. Kaya nga po eh. Buti nakapicture kami kanina eh. Nakapicture kami kanina. Yo, thank you po. Ngasag. Nakano pa yung vlogger na to. Siyempre mga bigating vlogger gining karon. Samo taning ka. Kaya nga vlog na. Saksak sinagol ka buang vlogs. Mga bigating vlogger dia.
Shoutout sa mga vlogger dyan nga mga minus. Grabe kita dun yawa. Kaduha na kita itong katong plagira ba? Well, Kasi nakalimutan ko silang pangalan, lagi ba po nga eh. bros ko bros bitaw. Ha? Bros ko bros. Kisa ko tingnan tag Steve. Bus uy. Grabe di ako kaduha di ko ka picture ni. Tago-tago lagi itong mga empleyado ko picture to. Ano sila? Legit guys, ano nagapuyo ni nga mga vloggers nga na mga singan diya. Basta naka-picture ko, nakalimutan ko sa pangalan basta butang na mo. Ano gusto ti pangalan to nila? Naka-picture ko isa kanya. Kung kauban kaya naka-picture kay sa ganyan to tuyo. Tuyo. Nawo balik ko, nagili ko do balik ato. Nawo do balik na ni. Pinasaksak ko dito sa dogot. Pwede ba picture? So, Bawi na kami guys. Sama punta na kami ano. si Pauwi. Papuntang ano. Ano ko ni Juan? Napa may saka sa paro may saka mall, may paliton na yun do. Katong wifi sa mga kauban. So, update na po niya guys. Putol-putulan yung video ito mga. Ay guys, kabuang. Mga kabuang dahil. Update na po ng mga buang. Kita-kita sa batong mall. Ano ito no? Lugar. Update guys, update mga kabuang. Guys, sige, advice guys ay. Kabuang lagi no? Ano ito doon? Mana ni? Kani gilid no? Kani. Ah. Update tayo guys, tanawa. Wala yung yun. Barko ni Noah. Barko ni Noah. SM Aura. Nga sa kawan mga kabuang. BGC. Ops, traffic. Baru diri deh. Kung saan gatol tani? Apa? Dag number 1 wa hindan. Pasensya mga kabuang kay gikat-kat mo kalingaw kay. Ana biya ng mga pro nga mga vlogger pro na biya ni. What? Kabantagan ng mga pro nga ikat-kat ang video. Ana mga pro na sila mukat. Kung natutong ng mga pro nga kat. Katantod ka tapos miya tatod. Go na. Ah, jam parking dapat. Bismin Sa gawas ako sa na. Bismin. Bismin da? Ano man? Ini tunggu. Tandong. Muburo tag bagtasan. Oo. Lah. Ah, paggamantay-bantay oh. Ano paggamantay-bantay? Basta. Oo, tulugan. Murang. Maliag pastadan to eh. No? Malik pastadan to. Di ka tamang lisa na eh. Yawa na ni. Hidal ko rin. Gini, buang nga eh. Ina. Ge. Ge. Sudah. Thank you mga boss. Hello guys, ang traffic guys. Grabe. Mo ini BGC mga kabuang. Mana ni siya dai? Tanawa ipatanawon dyan doon. Tanaw nila ng mga palibot sa BGC. Pikas. Pwede pa ni mo. No. Na, mga BGC mga kabuang. Kana apil na.
Bututan ni Ron. Check. Ito guys. Dito kami sa ano. Diyan oh. Dito kami sa London. London lang meron ito. Basement. Saan ba basement ah? Doon na tayo sa basement. Asan yung darbet ni? Doon sa baba. Eh, utusok kumanta to no. Awa, mga kabuang. Mga buwang nga, mandat ka. Shout out kay Agawile. May nakauna, nagkapasig na yung mga buwang yan. Mga buwang yan. Uy. Dito para ba ito sa Pasay doon? Ito sa Totod? Oo, saman. Napinto ron noon saman. Ini mag-deliver ka? Ha? Mag-deliver. Sure ba? Tarang ay? Lagi? Ginam ka naman si Jerome Kadaan. Pre, wak pa may kapalit pre. Pero nanagod ya. Saan ba? Ito. Ito. Tangber mo mga kabuang ka. Pasudot ang mga kabuang. Manjara dia tawa wala. So guys, nauuhaw ako guys. Kabe ka bebe. Kabe. Yaw. Yay! Nakabutan niya ba? Uwa lagi. Okay na. Dulo. Kau nakita to. Asa ta ni John ani? O libot pa to. Ah libot pa to no? Hindi kini na. Si kini di ta pwede mo nung anay. Diligo ta na. Like ato ba to? Dara na. Pwede ba ta musod na nga one way man na? Mo lagi na. Di ba mo libot pa to? Mo ni. Kaya mo libot pa to. Ha? Di ba mo libot pa to? Oo. Abi dito na to. Kamang buang na mi guys. Mga kabuang. Kabuang. Dito kami sa Sandrias sa Kabuang. Moro ko ni vlog naman, vlog number 1 ko, mga hinungdan ko. Istorya na pero kani nga channel mga kabuang. Kargado ni mga kawan. Ay kargado ni Don. Mga Kabuang. Oh, di na sila mag-expect eh. Kasi di na mag-expect ta dawa bitaw makasakit at nga na no. Ayan lang siya. Too much expectation is dangerous to your health. Tinang bitaw. Too much expectation is dangerous to your health oh. Mag-expect kag ice cream jag sa lata kay buwan oh. Dang ina. Expectation versus reality. Aham taret eh. Ha. Ane o ato? Sara-sara. Ane ni. Ni. Nasa amin mo tuplo ano? Shoutout mga kabuang. Odo mo tay dumi ngani sa bukid. Apita pa din mo. So what's up mga kabuang? Sunod taglangob mga kabuang. Ya, ane?
Ito. Oh, yung sunod. Ano? Ano eh? Dito. Magasunod ka ni sunod-sunod. Ano yung ligo? Kasi hinagbot, ano yun? Ano Dahil. eh? Biyo, may hindang hinagbot, dali. Oh, may siya. Para ba na, bigyan na? Laro ka nilang dagan. Mas landag pag iniino na eh. Ha? Landag Para ba? kayo? Agad? Klaro? Sunod doon. Ay, ikaw na zit. Are? Ngabog ta na. Nga nera, mga kabuang. Umudong mo, ano eh. Sandrias. To basement. Okay. Oops. Ano. Palit tag-wifi ka dit mga kabuang. Mga buwang yun. Ako parking doon. Ano na kanin sa sunod ra kay di pa tayo mo ko parking. Ano yan eh? Are. Sinduwaag. Ini. Holy crap. Niya mo kana. More. Sakto na eh. Ano ko ba? Tungod dali sa likod no. Kana. Ay, putik na. Ano? Oh, ano tani? Oh, bes na ano. Diyan mo. Gusto niya pabanti na gamay inatras sa parking rin. Anak. Hindi siya mga kabuang. Yung gusto takibo ang parking mga kabuang. Hindi may hinsapon. Bunti ka ba? Hinsapon to. Oy. Sabot nagligid. So, update mga kabuang. Kay cut na putan eh, kaya nga may mga pro nga vlogger, cut. Hello guys. Dito na kami guys. Sakay Ano mga kabuang? Sakay ng bisikleta. Masakay na yung escalator dahil sa Diki Baho. Ikaw nung ko. Trip yan eh. Trip. Ha? Tuglo ka ba? Ha? Ano man? Luga ko na. Basta mabuti number 15. Mo na tani. Kita lang. Tara. Hello guys. Ito na. Ito tama ba? Ha? Tama ba? 3. Ano? Di 4 dai 4 to. Nakasakay na tag nasa calculator mo kabuang. Why pwede mga kabuang. Wawa din lugar mga kabuang. Mura sa Big Bar panahon. Hindi kami nakabili kasi ano kami sa dito naman kami sa electronics.
na siya. Naka-ano na siya kay ano, Meron na kasi ako medyo nito Mobile eh. Legends, sir. Partnership na po siya ng Mobile Legends. In-endorse na po ito ka po yung 94 natin. Kasi naka-8 gig content creating na po yan, sir. Ha? Naka-20 Oo. Sige po, baka po. Yun na kami sunod po. Okay lang, sir. Meron ako nito eh. What? Kasi siya meron siya dito eh. Nakabili na ako. Ako yung Reno 5 eh. Maganda yung Reno 5, sir. Na-try niyo ba, sir? Ano yung lang? Ah, okay lang naman. Maraming mga pictures din. Oo, madaming Sa camera, features ganun. kasi siya sa camera. Kung ang view video, sir, then AI mix smart portrait. Saka AI highlight video. Sige po, thank you po. Sige po. Sige, sige po. Ang ganda niya, di ba guys? Di ba mga kabuang? Ang ganda. Ganyan mga paraan namin mga kabuang para magkakausap. Yung hiya na ako mga kabuang. Parang ayaw ka na magpakabuang dito. So, bibilihan natin yung mga kabuang. Ano mga kabuang? Balik na naman kami. Bibili namin yung globe. Dito, ito lang po. Duloadan nyo ba? Duloadan nyo na. Ano yung sugar? Parang pwede siyang nagyan. Door holder. Oo, parang ganda. Ito, didikit lang. Ah, kana, kana. Yan. Marami. Sayang, dati eh. Abisaya din sabi ko. Ne Bisaya na mukha man din siya. Daan naman na. Pero kana, yan, dito, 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 kana. So mga kabuang, basta sa ning kamera mga kabuang. Nakapalit yung mga kabuang. Woo! Nag-uay. Asa to sunod na eh? Paranaque. Ha? Paranaque. Paranaque pa? Puro ba ka nito? Ha? Puro ba yan eh? Hmm. Masa gibat to? Wala mga kabuang. Kapalit na may... Kapalit na may wifi sa Makoban. Oh shit. Mahal na baglo niya eh. Hmm. Mahal pa. Ilang taon lang. Kapuya din eh mag-vlogger-vlogger mga kabuang eh. Makabuang po eh. Kaya sa YouTube nakatan? Natanan. Ha? Gaabot tanan. Natanan dahil? Si Kapuya kada tigil-suro eh. Kapoy gutom. Kuro-kuro gatin. Ano man? Grabe pila eh. Pila nga? Isang paras sa gabi. I never read. Talawa raw yung kabuuan. Dami kasi kabuang. Kabuuan, hindi naman kalaki. OMG. Si Zara nga nakabuang ako, di ko nga nakabuang. Ako nang matay yab mungkol kabuang. Ako buang-buang, gusto ko mga kabuang, pero di po ko tantong buangan. What? Mga buwangan. Nakalak mo tarong ba? Bulak ba to? So tag langob. Mga kabuang. Tugnaw mga kabuang. Update rin mga kabuang, hindi ko makauli na may kinakapuyan na sigado di mo tabang. Peace. So what's up mga kabuang? Manusumpa sa mga kabuang. Actually it's sa Norasaran. 11 AM. Ano may update gabi kay ako yung nakazo. Pumilaing gilakang pumilaing trabaho mo tong ano may kapan. Ngubog mata dai gipak langaw. What?
So, ngayon, higipanay ka naman nag-vlog-vlog eh. Vlog naman ka ni. YouTube naman ka ni. So, welcome to my YouTube channel, Saksak Sinagon, Kabuang Vlogs. And abang-abang lang sa mga upcoming videos na gamuna mo. Mga bagong kabuang. So, mura to mga kabuang. Kita-kits sa next video. Bye-bye. Bye-bye.